Gipangbalhog na sa detention cell sa Malaybalay City Police Station ang duha ka gitudlong suspect sa pagpanunggab nga nahitabo sa Purok 3 Barangay Kasisang, Malaybalay City pasado alas 8:40 sa gabi, Hulyo 4, 2025. Ang biktima na ilang si alias Reynaldo, 40 anyos, minyo og residente ra usab sa nasigutang lugar. Samtang ang mga suspect na ilang sila si alias Jester, 20 anyos, ulitawo, og si alias Anthony, 37 anyos, ulitawo, managsama nga residente sa Purok 5 Barangay Magsaysay, sakop ning syudad. Sa gihimong investigasyon sa kapulisan, nasuta nga ang grupo sa mga suspect nag-inom sa usa ka tindahan ug nakikatubang kini sa usa ka alias Errol sa dihang miabot ang biktima gilayong nangutana kung unsa nahitabo. Apan ang suspect nga si alias Jester gidunggab ang tuong nawong sa biktima nga may resulta sa pagkasamad. Samtang ang kaubang suspect nga si alias Anthony nang labay og bato sa magkadaghang higayon ngadto sa biktima. Daling gidala ang biktima sa hospital aron matambalan. Nagpahigayon dayon og hot pursuit operation ng kapulisan og malamposong nasikop ang mga suspect human giila sa mga witness nga maoy midunggab sa biktima. Pa naglalis ang usa sa gilantaw sa kapulisan nga motibo sa maong panghitabo o karon posibleng pasakaan og kaso ang mga suspetsado. Mga katropa, aron niya kanunay himsog ang panlawas, tumar sa santon, vitamin C. Ang alkalan niya vitamin C na acidic mao nga dili hapdo sa tiyan ug ulcer matambalan. Alang sa nakahiusang Pilipino para sa Pilipinas, kaya tropang Rosno Villafranca, XFM News.